Nakipangutana, kanang Dios ba sa RCC pareha ra pud ba sa Dios sa Seventh-day Adventist? Salamat kayo kapaglaom na GR sa matamis nga pangutana. Dili yun parehas ang Dios sa RCC. Mabasa ni muna diya sa Salmo, Kapitulo 115, versikulo 4, pagkasulti. Patay ang ilang Dios. Samantala, ang Dios sa Seventh-day Adventist, makita kini sa Juan 4:24, ang Dios mao ang Espiritu o ang magsimba kinahanglan musimba diha sa Espiritu ug sa kamaturan. Dili nakakinahanglan muhimo paglarawan aron imong sultian nga Santa Maria Elementary School. Dili na kinahanglan pagpuyo mo diha mga RCC. Balik mo sa tinuod nga So, ang iyang ingon mga igsoon, ato ning tubagon iyang mga pasumangil. Ang iyang ingon mga igsoon nga ang Dios kunos Katoliko dili gyud pareha sa Dios sa Seventh-day Adventist. Kay ang Dios kunos Katoliko na diha mabasa sa Salmo 115:4 ngadto sa city. So, ang tubag diha mga igsoonan, may pa ni siya nagbuot-buot nga nakabasa og Salmo 115, iya na yung gikonklusyonan nga ang Katoliko na, no? May pupuding tawhanan di ba kay nagbuot-buot pud siya. Unang tubag mga kaigsuonan, wala may tudlo ni ana ang simbahan nga Diyoson ang larawan. Ikaduha kanang Salmo 115, dili man na Katoliko ang gipasabot diha. Kung imo gyud ang sabton ang gisulti diha sa Salmo 115, mo na makaingon ko ba nga may pud siya kay nagbuot-buot. Kaya ang simbahan Katoliko wa gyud magtudlo nga simbahon ang larawan, Diyoson ang larawan, wa gyud magtudlo ni ana. Gani ang Katoliko, Mateo 6:9, amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Naa ka sa langit, langit ang giingon dinha. Wala gyud mo ingon nga naa ka sa larawan. Unya ikaduha, dili gyud pareha ang Dios sa Katoliko ug Dios sa Seventh-day Adventist. Kay ang Dios sa Katoliko ni ilang mag-inahan. Doon na may inahan kay nanganak god. Nya nay gianak, nay nanganak. So giila na nga dunay inahan. Samantala ang Seventh-day Adventist gidawat lang nila ang anak pero ang nanganak ilan nang gisalikway, ilan nang gibiay-biay. Gandi ila pa man gani nang pamuakon ang imahe sa ato ang sa mahal nga birhen. Ilan nang pamukon. So asa man din haron ang imuhang luhika nga gidawat nimo ang anak pero ang nanganak imo man gisalikway. Kung naa ka sa hustong pagpanabot, dili na nimo buhaton. Kay walay anak kung walay nanganak. Maunay angay nimong sabton, brother. So, mga kaigsunan ko, dili ta magpalingla ni ining mga tawhana, ni ining mga klasis, mga tarungan, nga maghimo lamang og mga senaryo. Nakabasa lang diha sa Salmo 115, gipahid na sa Katoliko. So, atong bantayan ni mga kaigsunan, ilabi na kanatong mga Katoliko, so magtuon kita sa atong doktrinang pagkakatoliko aron kita masayod kung unsa ang pagtulunan nga gitudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Daghang salamat ug maayong gabi sa tanan.